So ang luto na buhaton din nato ni di tinulang sinabuang pinaksyo nga baka. Ay basig na tingala mo kung asa ang baka, relax ra mo dra kay ako pang gitugway daan ng baka kay para pag ihaon niya pertin tambuka. So relax ra mo dra tan-awahan tud mo human ning video aron makita ninyo unsay resulta ning pagkaluto. Hak maning adlaw nga sige tag scroll aning Facebook duyan gigutom na mahinunta naglaway na mahinunta ng mga vlogger bisan sa rabi pangkaon nila. Suporto this video mga chuya magluto po tagatuwa di ta palupig pero kana ma-afford po nato mangita tas palibot unsay maluto na diya sakto kay paniud pod. Musuroy ra gud ta diri sa likod sa balay gud kay basin nyag natay makaplagan diri nga pwede natong masudan. Mayon tagdi lang mananap atong masugatan aning likod no. Kay murag grabe naman jud kabagnot gud aning likod gud kay wa pa man gud daw sila mag-meet sa sundang sukad-sukad mo ingani siya kal mga labong mga sagbot diri pero kung nay magpati-kati og harang mga lang mananap dira sa masalansang pukot taga ay na ko damay gigutom jud ko nagtanaw atong mga nag-vlog didto nga nagmukbang alamang lagi na ning probinsya no kay kung basta kugihan na jud ka magsumok-sumok sa mga kasagbutan kalasangan kuron sa man ang mga kadya mga kaplag jud kag sudan sama gud ani akong nakitaan nga punuan nya paglilin ako sa bunga hasta jud nagbunga yun atong buhaton dayon mangita din tag sungkit aron makuha na nato nagmaluto na kay murag gutom na udto na unsa namang orasa ron kita na dayon tuod ko diri og sungkit pero ang problema sa pumbubuan sungkit nga nakita sumuang kuha na lang pud ining kat tayon pud tanawar gud ang larawan wala nong kung tarsier nga nasunog aglasang or unggoy nga wad aglasang perti man lusuda inong katkato ning kapayas kay wala gyud mga sanga pero bisan unsa pa nakalisod no kwaon gyud nato na kay sudan na gud na di na pwede balibaran pa bisan mo sa kalisod na basta kay sudan na kwaon nato na kay perti naman gutuma gyud baliduha ko buka tong kwaon diri kay basig in case gusto pa ta magulay gyud ani pud sunod adlaw na pud or ugma na pud ay pud na tay gulay nga di na ta kinahanglan mo kat pa diri naglisod hinuon jud po hinuon kog kuha diri sa kapayas yun hinuon pod kay perti mga lisoda gyud hinuon akong posisyon pod unya perting hawya so nakakuha na kog isa anya problema kini na pong isa tagbo tag dinuslak to hapit kay hinuon ko maigo masig bahak trabaho ay pero wa tay problema diha duha ka buka kong gikuha dago-dago ko ni kini isa mo dako-dako so matik uli na dayon tagay aron maluto na dayon nato ni kay murag hapon naman jud kay ni di naman tin paniudtog tawo ron tin paniudtog magdiingon nato ning mga orasan ni basta kay diri lagi sa probinsya lagi basta kugihan lang kita mo sumok-sumok sa mga kalasangan kabukiran or unsa pa na diha kay basta kugihan ka makakaplag jud tag sudanon nato di ta mo problema magsudan basta kugihan lang jud tag magka problema ra ta diha kung daghagulayan sa inyo pero ikaw na pwede mo ka gulay at kanang dakong gibahak jud nato diha agi perti na bahala sa pagulay pero sa palengke di ay no kay ang talong lang gani nagpait ko ni aging adlaw gani tag 80 kilo naunsa naman ning panahon na ni og matik ato reason ning panitan ni atong kapayas nga nakuha ganina po lahir na to ni dako kay para ugma na pud aron di ta magbalik-balik og kuha didto nga partay ra bang isuda kwaon pod so ang luto na buhaton din nato ni di tinulang sinabuang pinaksyo nga baka ay basig na tingala mo kung asa ang baka relax ra mo dra kay ako pang gitugway daan ng baka kay para pag ihaon niya perting tambuka so relax ra mo dra tan-awahan tud mo human ning video aron makita ninyo unsay resulta ning pagkaluto so diri amor nakita na gyud ninyo kung unsa na baka pasabot na ko ganina nga isagol na to ning luto ang kalamang lang ani atong baka nga isagol diri kay di na ta kinahanglan mo gasto pag pila ka libo para mapalit lang nato ni siya og di na ta kinahanglan mo adto pag slaughter og palingki para makapalit tag baka ning sudana remedyo jud ni para sa mga nagtipidya sama sa ko dinhi butangan na puday nato siya tubig aron mo bukal siya mahumok inig humok ibutan day nato ni ang tong kinakusgan nga unod sa baka isunod puday nato ni iyahang sisuning nga pampalasa unya inig human nato anata nagbutang ato na lang paabuton og pila ka segundo pagkahuman mao na day ni iyahang resulta pero kulang ni siya kung wala tong kinakusgang bahaw dili kita tantong mabusog sa atong liliyon sa ani atong kaldero ug naabal siya unod nga bahaw ay sakto ha sa pandaghan na o tara halaw sa paygidugayan mga aon nata kinata magpalangay-langay pa kay aron matambalan nato ang atong kagutom sa sigtan na og mga vlog nga puro mukbang basta nga ako maingon lang kung gigutom ka pangitag diskarte nga makakaon ka ayo na sige handom ang mga dili pa nato kaya labo na ang mga pagkaon nga makita nato sa mga video nga atong ginatanaw ug diri na lang tataban kita-kita na lang ta sa sunod na video mukhaon sa tiwas bye.